Pipila ka mga kabatan-unan sa Zamboanga City ang nakitang nagdula-dula sa usa ka suba sa syudad nga sagad ginabaha matag dunay habagat. Busa karong dunay habagat, dunay pahinumdum ang Zamboanga BDRRMC kalabot niini. Dugang detalya sa report ni Efren Mamak. Bisan sa hulga sa habagat nga ginapakusog sa bagyong Betty, nakahigayon pa og dula kining kabataan og bangka de tsinelas kung asa ginahiktan ang ilang tsinelas o ginapaanod sa tubig sa riverside sa Cherry Drive, Barangay Tumaga sa Zamboanga City. Matod nila, nagadula gayud sila dinhi aron maglingaw-lingaw. Naglalaro po kami dito sa sapa. Iyanod namin po to. Tapos inukot namin ng ilo. Goma at stick, pati ilo. Apan, nakadala kini og kabalakas sa otoridad. Kahinumduman nga niadtong nakasinati og grabing pagbaha ang Zamboanga City, milapaw ang maong suba kung asa nanulod ang tubig baha sa mga kabalayan. Busa giaksyonan kini karon sa barangay. Yan aksyon kami, council, yan round kami en Tumaga, especially along the riverbank. Aset kami kung mga peres, tenik sila cuidado, precaution, si cosa conviene sila prepara as earlier. Nagpaymangno ang BDRRMC sa mga ginikanan nga bantayan gayud ang ilang mga anak aron malikayan ang peligro dala sa paglapaw sa tubig sa sapa matag magdaot ang panahon. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.